Ano nga, flavor dapat. Mga ang tanin nyo, among ano, na itlog, na elitson baboy. Dong. Nga sinabaw. Kanabi kang mas paborito kayo ninyo ng klinata. Kung kuan ba ya, kaning mga nani nga, kan gikasit na mga dong na ay mga Naudlot sa sayuti. nanay gisagulan na nga mga pagsagol sa kuan nga dili-dili madaot. Mukha ulit ka? Ano? Palaghan mo dito sa sayuti. Mas may pa ng panay sabaw kay Doon ang pinahanan. bahugan eh. Kamot nang kita. Pag bahugan sa kuan sabaw sa Sa dahilan. Kung ano, bigo Yahan kayo akong may sa tuwa. ano sa Sabaw sa tinidor. sabaan na. Yan ka na eh. pan. Gamitin kuan ba? Katubit ang price. Mas may itong flash kaya di yun kabuhi. Nice. Man tinidor dire. Pulman mo dire. Loren! Pulman sa rendriya. Alin na? Ano na lang oh. Siyo. Ako eh. Wala man dadaan tayo sugbahon diri nga. Ano yung hunting? Saan ka na, Wilmar? Sorry. Sorry din, gamay. Ay ayaw kuta. Mapanit na. Di naman kayo init. Init di kayo. Di pa man, di naman. Na, sa umani nga. Paningkamot nga makakuha taan eh. Sakit mo lang. Nakirig ko na sila. Sa umani paningkamot nga mahuslo ni nga. Tinibuok man eh. Tipon ka ni. Di pun makikita Ay, kay kuno na lang ano, oh. mga ngipon. Yan, kanya lang. Sino na kayo na? Wala nang pupuntang na. Wala sa mga kanduan na. Ini kana luwag. Gibira. Pagbiraan. Ano lang hanaw? Oh, dala. Kajing. Ang tani ah. Ano yung polis ka na yung pod? Kanya wala na yun. Taon na naman. Sige lingi-lingi o sayanga. Hindi man ang panos. Okay naman Jod lang. na sa rem. Okay naman sa ng flavor. Yan, Oh, pagka pwede na ng flavor. Kaon na itson tanaw sa preska di. Okay na. Mura na lang nagkaon kay preska. Nama? Nakajeng? Dali na kasi mo maging kunan sa bong. Nama? Ika ba ang? Aron di gas. Suka. Suka og tuyo. Kani po. Wan? Kung sito? Adi. Ika. Tubig. Asabaw. Apa nang sabaw? Ato mo sangat isa ka ba? Ano mo? Murag lutson mo. Sausawan. Tuslo na mo. Buwa ka na daw ng itlog, mga tagamay. Ikaw dahil. Punan sa Bamar? Ikaw dahil itlog dahil.
Ang ako. Na? Wala ako sa bab, pero kung man. Duha man kung ganahan mga kon. Ya, pa ito. Tibor. Di gid ka ganahan na ani ay ka naging peska. Duha man kung ganahan. Na dito ni. Isa pa daan, isa pa daan na. Nga, ugma. Ugawa nang kag-aten. Oo. Slow asin. Na, Kato lagi nang kag-aten. Okay ra lagi ko. kung sa ulan, ang tubig nga kanon basaon. Okay ra. Nadaghan na dyan, oh. Nadbit. Lahi ang inadlip ko sa kuwan. Naapenas na Para mga mapanay. Di ma suhukan. Wala nang siyag ka ng kuwan. Masyadang wala nang na. Iwa. Ang Kaya ang timpla. Na, ah. Magpanon sa daan ng otro. Ngakpan. Pagdun sa tao otro. Ugma. Ga? Pabidyo sa ugma. human na kag Bye, thank you for watching.